Mayong hapon, may igsoon. Kumusta na ang tanan? Atong ablihan ang atong mga balang kasulatan sa Hebreo 10:35-36. Hebreo Kapitulo 10, versikulo 35 sa 36. Nagkaingon, may igsoon. Busa ayaw ninyo pagwad-a ang inyong pagsalig, kay kini adunaray unyay dakong balus. Kay kamo nagkakainahanglan o pailog aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios o makadawat sa gisaan. Magampo ta mga igsoon. Dalaygon Dios, salamat sa imong grasya. Nga mao'y nag-preserve ka na mo sa tanang higayon ng kahimtang sa among kinabuhi. Hinaot pa nga ikaw mo'y musulti sa matag kasing-kasing karon sa imong mga katawhan, sa imong mga magbubuhat sa imong ginarian, ang mga magwawali. Hinaot pa nga kining imong pulong makahatag og lamdag kahayag sa among pagpanginabuhi ug pagpangalagad diha kanimo. Kini nga ang pagampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Kini magdamgot ta og ngilad nga igsoon or nightmare mo na sa English, no, kining bangungot sa Tagalog. Dako ni og hatag og kahitabo sa atong kinabuhi kay pusog ni makaparalisa sa atong tibuok pagkatao. Sa diha nga nagdamgog kawa kay kusog, dili ka makalihok, muswagit ka, way tingog mo gawas. Wa kay mahimo gawas na ikaw makamata. Neto miaging Domingo, December 25, Pasko, sa morning service sa among church. Kumanakog wali diha sa akong closing prayer. Giatake ko akong kasing-kasing. Naghay nga lisang sa panghitabo kay nakita nila ang akong itsura. So ila kong gidala sa emergency sa ospital. O niya, nakauli na itong adlaw, pagkahapon. Pagkaabot sa Merkules, gi-emergency na pug ko. Mao lang gihapong sakita. O niya, na-admit na gid ko sa ospital. Series ang kuha na ko ECG, sunod-sunod. Tanang mga laboratory. O niya, gi-CT scan ng akong utok. O niya, gi-2D echocardiogram. Ang resulta, ay suon, dili na ko kawali sa pipila ka buwan. Kay lisod na mamuwersa ko og tingog o kining akong lihok sa gesture. Yan ang makadungog ko sa gisulti sa doktor, mura kog na paralisa. O niya, mura kog nawad-an og paglaom. Tingali ikaw, igsoon, dili nimo inhatabo sa imong kinabuhi karon. Apan, tingali ikaw, doon na po'y problema nga gikasagubang karon. Problemang dako, bugat. Murag ngit-ngit ang imong kagalingon. Labi na ining ang pagkahuman ining paguntuig. Maparilisa ang imong tibuok sistema. Di ka kalihok, di ka kasulti, di ka kasinggit. Pero nawad ang kag paglaom, nawad ang kag kadasig. Ngano ka ha? Tungod sa kahinit, tungod sa kapakyasan, tungod sa wala matuman ang atong mga pagdahom, pangandoy. Mao ni kahimtang sa mga Kristohanong Hudyo
nining atong gibasa nga teksto nga sila dunay dakong problema. Usad buot na kong i-share may zone nining topic sa problema unsa naman. Sa problema unsa naman. So sama nining Kristohanong Hudyo sa ilang kinabuhi nga tungod sila sa ilang pagtuo, nakakaplag silang tinuod nga pagtuo, pagsunod, pagkaluwasan, pagpangalagad kang Kristo, giluto sila sa nagkalayo nga paglutos. Mamatay ang uban, gipanunog ang uban. Daghang nangaluya. Daghan ang nakita nga dili tinuod magtutuo tungod sa kasakit, tungod sa kaulaw. Niya nang kaimtangan nagkabugnaw ang ilang pagkinabuhi diya sa pagtuo. So unsaon nato pagsulbad ang kaluyan nato diha sa atong mga problema? Ibaliwala na lang, maglingaw-lingaw na lang ta sa mga laing lugar. Ato na lang pugsog, itulog na lang nato kining atong kaguol. Igsoon, mahimo ta nga mamalampuson sa atong mga problema. Nagkikan diri sa atong sulod, sa atong kinabuhi, isip Kristohanon. Unsaon nato pagbuhat niini? Wala ay maigsoon, kundili sundo nato ang gitudlo sa pulong sa Dios. Sundo nato ang gitudlo sa pulong sa Dios. So akong awhagon og basahon nato usab ang atong teksto, Hebreo 10 bersikulo 35 ngadto 36, nagaingon maigsoon. Busa ayaw ninyo pawad ang inyong pagsalig kay kini aduna ray unyay dakong balos. Kay kamo nakakahinanglan og pailog aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios o makadawat sa gisaan. Dunay buhat duha na ato angay buhaton sa diha nga kita mo sa gubang og dakong problema. Number daw mo na paglaom na agyon maigsoon. Primero, kasagaran natay problema na mga luya kita. Busa mao kini ang primero. Sa pagkatubang natos problema, palig-una ang imong pagsalig. Palig-una ang imong pagsalig. Atong basahan otro ang ang Hebreo 10:35, nag-ingon, busa ayaw ninyo pawad-a ang inyong pagsalig. Kay kini aduna ra unyay dakong balos. Monay tambal maigsuon nga di ta mawad-an diha sa atong pagsalig, atong palig-unon kay nga naman doon na may promise, and the promise is dunay dakong balos. So ayaw kawat sa imong pagsalig bisan pag unsang klaseng problema na. Mao ni akong gibati sa diha nga ako nawad ang kong panimuot pag abli pa sa mata to ospital. Kunya na utro na sa og emergency, nawad ako pagsalig apan dili angay. Kinahanglan doon natay kumpiyansa. Ang kumpiyansa maigsuon mo ni pagsalig sa buhat sa Dios diha nimo. Kumpiyansa pagsalig sa kaugalingon. Ingon nga ikaw bag-ong binuhat sa Dios. Di ta mawad-an ang kumpiyansa kay ang Dios dunay gibuhat kanato. Doon na kay bag-ong kinabuhi, iya sa Dios ning imong kinabuhi. Pagsalig kaniya nga siya mao ang creator, establisher, magtutukod og maghihingpit sa imong pagtuo. Usa nag-ingon Hebreo 12:2 nga magatutok kang Hesus nga mao ang nag-ugmad o mag-ugmad og maghihingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay kagibutang sa iyang atubangan miantos sa krus sa walay pagsapayan sa pagka makakaulaw niini ug karon nagalingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Hain si Kristo naa sa iyang trono ug hain si Kristo sa atong kinabuhi nasa atong kasing-kasing. Dili kita pasagdan ni pagabiyaan man. Mao iyang promise.
Hebrews 13:5 nag-ingon, bantayi ang inyong pagkinabuhi nga mahigawas sa kini sa pagka mahigugmaon og salapi og himua nga magatagbaw kamo sa inyong mga ginabartunan karon kay siya gayud mao ang nagaingon dili ko gayud ikaw hikapsan ni pagabiyaan. That is His promise. Palig-una ang imong pagsalig. Di manuwa ng atong pagsalig, apan dili lang lihok. Kay tungod, nagpakahuyang ta. Mas gipalig-un nato ang kabalaka, kahadlok, kaway paglaom. No, balik ka sa usay gibuhat sa Dios diha nimo. Palig-una ang imong pagsalig. Kay tungod ang pagsalikway sa atong pagsali, sa ating atong pagsalig, dako kayo ng sayop. Kung dili kay sayop, sala gyud na. Mao ni sala nga tinuyuan nga sala. Lisod mo tinuyuan nga kita nakatagamtam na diya sa grasya sa kaluwasan, katagamtam ta sa tanong gas sa Dios, tagamtam ta sa tanang espirituhanong buhat sa Dios niya. Kurong talikod ta muwad-an tag pagtuot. Tanawa ang Hebreo 10:26 nagaingon, kay kung kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran, wala na yung mahabilin pang halad inihaw tungod sa mga sala. Muli kuya, kung ikaw Kristohanon, tuyuon nimo nga mo, balik ka sa pagkatao nga dili Kristohanon, labawng dakong sala na kaysa sa mga dili magtotoo. Nga naman, ang dili magtotoo, dulo pa may paglaom nga sila pagaluwason. Apan kung ikaw nga Kristohanon nya imong tuyuon ngayon mo talikod ka sa imong pagtuo, unsa may kuan ini kining judgment ini, wa na kunoy lain. Sumusa makalilisang gyud ning sala maigsuon. Di kita magpatulbar sa atong pagkahuyang pagbagsak nato sa atong pagsalig. Basaw nato ang Hebreo 10:31 nag-ingon, may butang nga makalilisang ang pagkahulog ngadto sa mga kamot sa Dios nga buhi. Kung atong tuyuan nga masukuta sa Dios, magpakawata sa iyang grasya, di na ta mo attend, di na ta mo simba, di ta mo ampo, di ta magbasa, tiniyuan na sala gyud na. Makalilisang gingon diya sa Hebrews 10:31. O kining mao ni nga do nagyoy kasakit niini. No. Timan nga bisan sa atong pagkakristohanon, gasa lang gihapon sa Ginoo kining atong kasakit. Labi na kay Kristohanon ta. Gasa sama sa atong kaluwasan. Philippians 1:29 nag-iingon, kay gikatugot kaninyo nga tungod kang Kristo, kamo dili lamang kay igurang mutuo kaniya aron maluwas, kundili nga kamo manag-antos usab tungod kaniya. So dili na problema ning mga kalisdanan, mga problema murag bangungot o nightmare nga damgo. Bisan pa ning akong heart attack, dili na kaingon nga problema. Kini sa unod lamang ato ng katungdanan nga atong ampingan ng atong lawas. Sa diha bitaw nga gitudi ko niya mga aparato na sa akong duol sa akong naong hasta mga kining monitor nakita na ako o niya katong kuha ng akong dughan sa tudi ko, nadungog na ako ang sound sa akong kasing-kasing mura pag haluan nga naglukso-lukso nga tusapa. Nakaingon ko nga kaluin taw sa akong kasing-kasing nga napasagdan na ako. Karon 72 anyos na ko, o niya busy ko kayo sa akong ministry. Akong kalimtan ang akong kasing-kasing. Niya mingon po itong doktor nga di man siya Kristohanon. Sir, dugay ka na nagtrabaho bisan pa sa imong ministeryo, pila ka nakatuig? Ikaw 35 years. So tanang lihok mo na sa mga mission kapag tukod og iglesia. Yes. Kini mo ni ikahintang nimo imong trabaho, imong gigamit ang imong lawas, kaugalingon, ang imong kinabuhi, ang imong kasing-kasing dito sa ministeryo, apan 35 years po nimong
nakalimtan ang imong kasing-kasing wa nimo ampingi. Usa katong doktor nga nagkuha na ko to di mingon siya nako, "Sir, love your heart. Take care of your heart and love it." So akong gisulti sa akong anak nga kinamanghuran, ingon ko nga akong anak nga, "Lahi daron di ay pano? Niadto ang kasing-kasing angay mo higugma. Apon karon ang kasing-kasing angay higugmaon." O lagi nga, dugay ta sa ministry, kalimtan nato ang atong kaugalingong kinabuhi. Usara ang atong kinabuhi. Manang usahay, nag-focus na sa mga problem, pero hindi tayo nag-focus sa atong kaugalingon. Kinahanglan mo tindog kas problema tungod ang grasya sa Dios na kanimo ayaw kalimti ang imong kasing-kasing. So ikaduha migsuon. Diha sa pagsagubang nato sa problema, unsa naman? Primero, palig-unon ang atong pagsalig. Ikaduha, palig-una ang imong pailog. Verse 36. Kay kamo nakakinahanglan og pailog aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios o makadawat sa gisaan. Pailog may igsuon. Kung atong palig-unon ng atong pagsalig, ang atong kumpiyansa, niya pagsalig sa Dios ay gibuhat kanato, ato sa palig-unon ang atong pailog. Ayaw ipakaubos ang imong paglahutay diha sa imong pagpangalagad, sa imong pagpanginabuhi na Kristohanon. Kinahanglan nimo nato ang pailog. Nagpasabot kini nga kinahanglan nato ang pag-antos sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Magpailog ta sa tanang kahimtang, magpailog ta sa tanang higayon. Kini ang hagit kanato sa pulong sa Dios. James 1:2 kutob sa 4 nagaingon ang Santiago 1 bersikulo 2, mga igsoon ko, isipan nga mooy tanang tumang kalipay sa diha nga ikasugat ninyo ang nagkalanlaing mga panulay. Kay kamo nahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamay ng tuson, musangpot sa pagpailo. Mao lamang nga kinahanglan ang pagkamay ng tuson o pagkamapailubon inyong tugutan sa hingpit sa nga pagbuhat aron kamo mamahingpit og masangkap nga walay makulang. Sa tanang problema, sa tanang kasakit, sa tanang tentasyon, trials, migsuon, kinahanglan palig-unon nato ang atong pailog kay kini mooy kini may musangkap sa atong kinabuhi, no? Kining patience, endurance, mo ni mo equip sa atong pagpanginabuhi. Mamahingpit ang atong kita sa masangkapan kita nga way makulang kanato. Importante kaayo kini. Maunay hagit ni Pablo alang sa tanang mga Kristohanon sa Roma 5 bersikulo 3 ngadto sa 5 atong basahon mga igsoon. Nagaingon, labaw pa niini, nagakalipay kita bisan sa atong mga kasakit. Sanglit na sayod mo kita nga ang kasakit, muhimog pagkamapailubon, pagkamainantuson, o ang pagkamainantuson, muhimog kalig-on. O ang kalig-on, muhimog paglaom. O ang palaom, dili mo pahigawan kanato. Kaya ang gugma sa Dios, ginakuwad man ganhi sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga kikahatag kanato. Tanawa, naglihok ang ato ang babalang espiritu sa usa ka kasing-kasing nga mapailubon, mainantuson. So hagit ni Pablo, bisan paggangat ng Ginoo Hesukristo, gihagit usab kita tanang iyang mga tinubos. Matthew 24:12 ngadto sa 13 nagingon. Matthew 24:12, 13. Og kay musanay man ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Dilibot pasabot ang mulahutay boy makaluwas sa imong kalag, dili. Ang paglahutay nato hangtod sa katapusan timaan nga ikaw usa ka luwas nga tao. So kini gihagit tas Ginoo ang kining atong pagpailo,
pagkaman tuson, kini grasa ni nato aron mo tigbabaw ang kahayag nga ikaw gyud anak sa Dios sama ni Kristo na mianto sa tanang kasakit hangtod sa kamatayon sa krus. May nungdanong kaayo ang pailom, maigsoon. Kinahanglan ni sa imong trabaho, pailom. Kinahanglan ni sa imong mga anak, pailom. Kinahanglan ni sa imong asawa, pailom. Kinahanglan sa imong ministeryo, pailom. Kinahanglan sa imong kasakit, pailom. Kinahanglan sa imong mga sakit, no? Pailom. Kinahanglan sa pagbuhat sa Dios, pailom. Kung ikaw adunay pailom, mahimo nimo ang kabubuton sa Dios. Mahimo nimo. James 1:3 ato nabasa ganiha ang verse 2. Nagaingon sa verse 3, kay kamo na balo nga ang pagsulay sa inyong pagtumo sangkot sa pagkaminantuson. O lamang ang kinahanglan ang pagkaminantuson inyong tugutan sa hingpit na pagbuhat aron kamo mamahingpit o masangkapan walay makulang. Muni ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang paglahutay mo'y atong basihan aron madawat ang kisaan nga ganti sa Dios. So unsa may atong makutlo nini atong pagtunon-an karon maigsoon. Primero, unsay angay buhaton sa dihang dunay problema? Unsay angay buhaton? Ang pagpalihok sa imong pagsalig. Unsaon ni pagpalihok? Ang pagduol sa Dios sa pag-ampo. Naagyod ang atong pag-ampo. Ang Ginoo lang yun, may makahatag nato kusog, kaakuhan, nga mahimo nato ang atong gustong himuon. Mahimo nato ang pagdahom sa mga butang na atong gidahom. Kadaugan batok sa mga dautan, kining pailog. Maigsoon. Pasanglig ang pailog na agyon, dili magbuwag. Ang kakuwangan sa pag-ampo tungod way pagsalig ug way pagpailog maigsoon mao ang pagsalig sa kaugalingon. Pagtamod sa kaugalingon, ayaw. Kinahanglan buhaton nato ang pagsalig diha sa pagduol o pag-ampo sa Dios. Magpailog sa imong kaugalingon. Magpailog ka sa tanang panahon. So kining usa ka pangutana o duha pangutana nato. So ngay nimong i-meditate. Unsa mang problema na ani mo karon? Nga may nakahagit nimo na ikaw magkaluya, bawat ag pagsalig, bawat ag pailo. Unsa man na? Angay bang magpabilin ka niya? Angay bang ikaw dag-o niya na bugnoon ka pirming pirmig yung kang daon? Hasta kutob kang musalig sa imong kagalimong kusog. Hasta ka sa. Hinaot pa na karong orasa, makahinuklog ka sa angay nimong desisyon. Sumala ni ng atong topic karon. Pag-abot sa problema, unsa naman. Pag-abot na maigsoon. Salamat Lord sa imong pulong karon nga puna hinaot pa na ikaw gyud makahatag og kaugnay sa kasing-kasing sa matag usa karon nga nagkasagupang sa mabug-at nga mga problema. Naot pa nga ikaw makahatag og kagaanan sa ilang mapaga. Naot pa nga ikaw may makatultol kanila sa ilang mga tiil kung asa sila paingon. Madili mo lapas diha sa imong kaubuton. Salamat Lord. Dining pulungan, ikaw may mayang tanan. In Jesus' name. Amen.